Sayang. Ah! Sama ni kuya mo! Kuya mo ito, makikuha ko ba? Bro, tugay ko na pagkaon, Bi. Tugay ko na pagkaon, Bi. Ay. Tugay ko na. Pangayo gali ka. Pangayo ko asan buro magabatasan noon. So man mong gusto do ay. Tugay ko na pagkaon, lami na, Bi. Ganahan kang ako'y magkuya nimo. Sam kay. Ay, sorry God. Agi TikTok. At lang. Kaya, tugay ko na pagkaon, Kuya, Bi. Tagamay, Bi. Pagkaon gamay ba? Oh. So, daluwa po di. Bigay ingon ko gamay ra po ng gihatag po. Ino sa di mo butasan ni. Ika pa'y mangayo, ika pa'y tagaan, ika pa'y reklamo na unsa ko kahod. Nga, abi di ingon ko gamay. Gamay po di mo ihatag dai. Ningon ka dako. Dalo kay Ingon ka dako. Ingon gidagan. Oh. Dalo. Oh, sa sumbuti kang mama na koron. Dalo kay ka eh. Oh. Dalo kay ka. Kuwato para tagaan di ka ring makaon. Ano may kuha na ko? Piso spring. Kaya ko sula si uta. Kaya tagaan para tagaan di ka. Jesus bring. Oh. Oh. Sab. Dalo kay ko, tara. Tara. Oh. Saan ni na po? Nga gamay ana. Ngani ana di kag dakong ani Jesus bring. Dako ang akong gipangita. Ni ana ta dako, ana ka. Tagay ko ni Jesus bring bi. Ram ka. Sa ko yawa sa di mo manugoy. Yawa sa di mo manugoy. Bungab. Usa ko ano ko dako. Dako nga iso spring. Sab. Among ka noon dili na magkabaw mo ko ani noon daw. Bila. So among ka noon. Wala yung pangayo. Dai tagay na pagkaon bi. Bro kagway kaon on. Oo. Mo na din ako na. Kay magtrabaho ko. Kaya ka na. Lakaw to. Oo. Dai manguon na ka dai. Ay sagot, balik sa likod sa. Sugoon ka, dili ka mag-isog-isog ha? Sorry God, di mo ka mga daghan. Nga napalit ato nimo akong sugon mo gani ha? Unsa gisugon nimo gani unsa man? Tung kuan, usa ka sako simento? Ah, usa ka sa simento na nakapalit na ko sa simento na didto. Kuha. Para di ko masuko nimo. Iya sa nimo naong oy. Sal, isog lang. Oo. Karon Ako na ko. Dara. Ay, kay magbasa na ko. Kay para makuan. Hala! Kabugo sagod. Mamasa ni nato. Usa dagang kag sako? Unsa di gisugo nimo nako di ay? Ingo ko usa ka sako simento, dili kay sako. Hala, oy. Dapat ang imong giingon, palit dong ka ng simento usa ka sako ni ana unta ka ni ana mga nga. Palit og usa ka sako simento dong unsa dinhi di ay? Sako man ni. Oh, sako sa simento usa ka buok. Usaon man nga. Mao man ang gisugo na ko. Ila, isagol tanig masa sa kuan. Wala mo sa kabalo magmasa ka. Bugo gini isa. Wala mo ka laging ngono masa na. Sa. Ibudi ko kuno day. Sukol ka na to, day. Hindi pa ko magkuano. Ang sobra na ka niya. Sukli ako na lang galing gikuan. Hindi palit ako makaon kay. Naggamay lang takit agpuwang unta para makapalit. Tagal di mo pagigasto di ay. Singko ra man ang sako sa simento kon. Unya ang sobra. Ako lagi palit og gipalitan ako kuan. Makaon kay kapoy mo kay glakaw wala pa suhol. Oh, kaon ako. Perting inita ganiha. Nya ang gisugo nagbinugo. Nya, gisa may buko na tong duha. Oh. So ako'y si Piat. Ako na no hinong silbi murag manghod. Kisa may mas una na tos duyan. Mao gani ikaw lagi dapat imong istorya palit og simento nga usa ka sako. Nganong ingon mo ka nga palit og usa ka sako simento. Ikaw po'y bugo pod bugo. Ako na no himurag bugo na ni. Bugo. Pugay ka. Ako mo ni ko anon. Bugo kay ka busukol. Busukol lang ako ha. Busukol lang ako. Inapa ko na ni, nangapa ko na ni. Baka. Papagulan na ako. Magkab. Awa ko rin si Kuya mo! Yapa ko pa na mo! Oh, diha magsukol-sukol niya. Yapaw di ay. Tama noon. Magsukol ka. Tawa ni Kuya mo! Kuya mo tawa kay Kuya ko mo! So, what's up mga bay? Ako na shout out si Shirley Abugada Vergara Mabida ug ni Warren
o ni Jindy Makaday ug sa tanang mga suportahan ako, especially sa Team Sprackle. So daghang salamat yung mga suporta, and I love you. God bless. Mwah, mwah, mwah.